April 17 year 2020. Lain karon sa Carbon Cebu City. Mga Catholic Vendors na si Brad Erwin Napisa, si No Sereno, o si Joel Milky Click Vlogger, o si Brad Jikyo, o si Hil Galion, Mario. Juan pa si Bumapak. Ya, ang chapter presidente Brad Adam Amper. Hil Galion, yun guys, Neil Renia. Brad. Ya, nato yung mga pangutana ni Brad Adam, Brad Jiki, uban pa. Tungkol sa kuwan ni... Naghano yun? Siya ito'y mutanan mo, Joel? Joel, tanan mo? Ha? Anong pitong nakasimento ang katoliko niya uban sika para tulong niya bibigyan ka rin yung tubang. Oh. Ang pangutana ni Lackwell Joel na anong pito ka Sacramento, ako sa wapatemo sa una, kalibutan na ng anong pito na ka Sacramento, pero nasay na atin na may lusade rin sa UCR with Brad Adam Perez sa Bradshaw o kuman pa mga simple. So nakatunta na pito na ka Sacramento, labaw na ang mga pare simbahan. Base sa katikisim of the Catholic Church, ang dala dito ng Catholic Church, fundamental sa the Catholic dogma, the seven sacraments of the Church of the new law was instituted by the Lord Jesus. So, ang pito ka sakramento mo na gito ko ni Cristo. Ito dili, walo, dili, puno. Usa sa mga kining theologian sa kuna ibagat sa una. Ningon siya nga, ako sa kimunta na, ano, ito man ni Pader, sa kabare. Siya, dili mo sa walo, dili mo sa lima. Ito man, sa the book of Revelation ay nag-isip ito pito, pero kami, autoridad mo sila, religion, maka-explain sila niya. Pero atong isip-like ko, gamit lang sa libros katoliko, nga adunay pito ka sakramento. Kaning sakramento, ngunit ang latayan na sila siya, ay sampol, ang unang sakramento, bunyan ba? Asa ko basa? 1:36. Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of the Spirit and the water, he cannot enter the kingdom of God. So, necessity baptism. Ang ikaduha, ang gitawag konfirma. Sa buhat 8:14-17. Kaya ang paglikon suma sa libro ni Father John Lux. Si naglibro nagluan Church History of the Catholic Church. Through baptism, through confirmation, we become the soldier of Christ. Sundalo sa. Kanya ikatulong mo ang Sacramentos Kumisal. Ang Sacramentos Kumisal, matod pa sa 1:22. If you forgive your sins of others, they are forgiven. If you retain those sinuan, they are retained. So ang simbahan, hinigamit ang tisuwa. Ang masalah sa mga tao, inyong ibasaylo. Ibasaylo ko sa isa na nga, si Yeshua masalah. Ang ingnan na kinsaman, ang mga apostol. Ang matrimony. Ang matrimony, dakong sakramento. Mabasa ba ang sakramento ng Biblia? Nasa Latin na Vulgata ako pa din sa Biblia. Nasa Episos 5:22. Great Sacrament sa buhay rin. Sa Vulgata Latina, dakong sakramento. Sato pa, naganap na ang 7 Sacraments of the Church. Sa matrimony na sa Matthew 4:6, ang babae, lalaki, mausa, binagi sa bukma. So both parties, babae, lalaki, once nga ang pare, nasa simbahan, siya may official witness na kini siya magtayo sa pilagis. Unay gugma. Kung may gugma, ang yung sa mga internal puro mo na, ginawa na sa heart and mind. Kung natubangan sa pare na simbahan, malig na siya sa atong pananaw. Pero internal, ginawa na siya, ginagawa mo na sa una na ang lalaki 79 years old. Babae 16.
Kasal sila, si Monsignor CJ kasal, okay. Niya, abot dito sa gawa sa nasod ni approve man. Bila ka to, si Patong Babisyon, so ano, ibiyaan na yung kita inugan. Gumikan, nga wa sa igma. So, sa ating pananaw, balik yun guys, mga kasal yun. Eh, ipamakanas pare, kapag mong ginag. Kanon, anong gibuwagan mo to? Internal puro lang sa moral ko. Heart and mind, Diyos ang tayo doon. Sa kiring intellect and will. So, muna nga, internal puro lang. So, para sa Ginoo, invalid ito. Dahil, huwag gigmama, nakabalido sa sarang gugmama. Route 117, tailgate, duwas part sa Route 117. Ang ano no? Tulo. 5. Ikaw pa to? Ikaw pa niya. Eucharist. Ang Eucharistia na nasa Lucas 22:20, Marcos 14:22-24. Tulo na kayo Ebanghelyo, Matthew 26:20. Ngayon tulo ka gospel, gisgot of the Lord's Supper. Ang the book of John, magisgot of the Lord's Supper. Gisgot ang Eucharistia, nagikalawa. John 6. Ang ikaw muna ang lima naman to. Magbisa naman na. Niya, ining ordinance sa mga balik. Marcos 3:14, He ordained 12. So, mga pasulis, pero na. So, sanay ka sa komentar niya. Ay, gabito mo ni ang itawag o Anointing. anointing o bilog sa masjid. So, manang Santiago 5:14. So, ang pamatanan ni Lafayette Joel, 7 Sacramento of the Church, atong gibinson individual, tanato, keywords, resolo. Pwede mo na ito na may explain. Anong 7 na, Brad Joel? May ihatag sa Kristo. Niya 7 ka pulong sa last words niya, 7 sa. Niya 7 step for submission, ang sa 7 sa. Anong 7 man na? Ano na ilaw na, kabulugan na. So, muna akong tubag sa... So, ang sa laing tinuan bro, marag tulura no? Tulura nga kining Mortal sin, puna mo na yung mortal sin na. kining ang sa laing tinuan. Unsa man ning mga kuan brad? Mortal na, puna mo na yung mortal na. Unsa man ning mga tulo ka sakramento ba? Diya sa kuan ba? Diya sa laing tinuan ba? Ada, sweet. Unsa man ang mga laing sakramento ba? Laing tinuan. Sakramento bagyan po ng tawag nila. Brad Idwil Mabanag, ang gwapong tao. Brad Ilyong, Brad Veronisa, Brad Ilyong o Brad Iman Impinado. O, Padre Craig Mendes, ato na recognize mo. Saan sa Rigor na pare nga. Hello, paggawa sa imong kaalam, Brad Craig, sa Iban Bersonda literal. Eh, naugay video sa social media. Di ka matingalan, nagsutana ka nga. Nagsutana mo rin anak, dahan tao sa simbahan. Sa mo sa social media, yung garangan na. It will i-shout out diha ingon man si Irwin Napisa. Oh, siya tayo pumunta na no? Siya tayo pumunta na? Ang ubang reliyon? Unsa may tawagan na nila? Kanang giingon ni kuan ba ni Bad Jewel ba nga tulo ka sakramento? Unsa may tawag sakramento ba na o dili? Kana yang ingon ba nga tulo sakramento, tulo lay reliyon ba? Sakramento dili na no, dili na tawag. Dili na sakramento. Dugma mo na simbahan. Ano mintas dugma define na sa dugma. Kapito, Jesus Christ. Is revealed by the seven sacraments. Bunyag kasal o anointing ba nila? Pero dili ko ano kading ano nila kanang may kasal sa mga pastoran paano. Pero iusa lang niya po sa mabait na lalaki. Pero dili pare sa to nga seven sacraments of the church. Wala sila opisyal kalawat o kuwan pagkapari. Wala lang kuwang ilang ordin o pastor lang nila. Wala ka kanya. Naman ay lisensya Bunyag, kasal. nila sa Malaon. Pero namay publikal ba. Pero na mga parte sa Katoliko ba sila ng mga Okay. Paano sila? May tumor naman sila itong mga tuig 500 sa pin.
Muna sila nga, ang ilang Father simbahan, di ko na sa El Calion. Nga, ako, wala na, but anyway, Pwede. ako ni ikaw sa Biblia, Okay, ito ba yung bread? Sakto dyan kayo ng ito eh. Numerology dyan ba? Seven step of salvation. Ito kay Ecclesiastes. Bible, kay, wa makaparihan ni, ngayon, Brita Biblia, o kini, si Beso Subano, sa Roma, 4:11, nga kingon diha si Abraham amahan nga espirituhanon mayon Brita Biblia ba Adam mayon Brita Biblia si Abraham amahan nga espirituhanon apan sa Bible nga Subano King James Subano si Abraham siya mo'y amahan sa mga tinuli sa mga sakta ni ba Adam pray Kali ba ihatag ni Brad Adam? Karagong transmission mga kubad sa dili mo na infallible ang transmission. Pero substantially, word of God na siya. Dahil kanang infallible, masayop na kay damoy nagubad, palitan nagubad na nagubad si Uba, santi, baan mo na nagubad. Pero ang original na gitawag na hagiographic copy. Kanang hagiographic copy, mismo nagsuwat yan, lamdagan sa Espiritu Santo. Para kaya wala na naroon, maragdugta na sa Batikan nila. Yang sunod na naman ay autographic copy ba? Kanang autographic copy. Ikan sa lindagan, hagiographic copy. Bisa gama period ito biya na. Sunod na naman ang version o version Europe o translation. So, ang simbahan, ano na may otoridad o gahong na kinibibigay siya mo yung interpret sa pulong. Ano yung gigamit na translation? Pwede dawato po rin dili. Ano man? Dili mo na standard na libro. Ang standard na libro sa RCC Roman Catholic Church. Luway rin sa Latin na Mulata. Standard. Unya, ano yung amahan sa pagtuo? Okay man na siya. amahan bilis dito amahan nga espirituhanon Pagtuo nga, pagtuhanon na pagtuo. Pagtuo, di mo na makita. Lain sa version, lain sa Yung version. amahan sa sinuli. Lain sa Pero version. sinuli, dili na amahan sa mga bisot. Sinuli ba? Abot mo sabot, natong circumcision na ba? Mo na nga, na ni himo na nila isip in the unity of faith usana Roma 4:11 sama na sa punto nga sa ibrang ilan na itong amahan sa pagtuo o sa espirituhanon kunya ang Biblia kulong na sa Diyos kargado ng kulong sa Diyos taong gini dili ni patakay sama na yung mga Samarista Bisan Cristo Bonagin mga Protestante ito na kita wa mo gusto na apostolic tradition o magistoryo. Kung Biblia ray gamito na to, maglalis si magdaog. Ano man, ihay interpret. Murang naay simbahan magistoryo. Nga mo'y mapasabot sa pulong sa Diyos. Nakini siya, sananglitan, for example, mag-oro mga pagkabanaw, si Cristo, ibanaw, kung ato ka sa Passion of Christ, si Maria Magdalena mo'y una nagkakita. Upat ka Ebanghelyo na, Mateo 28:1. Lucas 24:9, Marcos 16:18, Juan 20:19 kama penchay. Juan 20:19 kama penchay. Or gospel. Ano na example ito, nakuha nyo sleeping sa kasata, pare, initungan lang. Adlaw sa pagkabanaw, ang larawan ni Maria Magdalena, larawan ni Cristo, gisugat, ugat ito. Ano man, may mabasa sa Biblia. Dili si Maria may gisugat. Tingala mga tao labi na ka sino. May pulsadi ni Francisco Fernández. Si bugad ka natay. Tuwan man nga. Uy. Si Maria may pasugaton pero sana naga og sa Biblia. Karon Maria Magdalena man. Dili ka mga tao. Abot ni bal na sa kadagwa simbahan. Nanyo siguro. Dress up. Uy, pumagin mo siya kaliwat ay. Niya, ingom siya nga, ang pag-ampos ng Abalama Santos, Filipino, inyo sa siya. Unang ang pare, kadagos pare, ipapakasyon na siya ang pare. Wala ang parokyan ko. So, man ay, ang pag-interpret sa Biblia, mabasa si Maria Magdalena. Pero ang kabaturan, ni pahayag ito, na outside the Bible, gitawag another source of faith, ano na external authority. Ang simbahan,
apostolic tradition ng ingon na si Virgin Maria may unang ipakitaan ni Jesus Christ. Iya ko inahan. Pero was Biblia. Ano man? Biblia sa ingon. Juan 21:25 isang tanang sulti ni Kristo di masud sa tubok kalibutan. Kato pa adunay outside of the Bible na sukaranas kumabog. So na nga mangita sila asa man na dili na apostolic tradition ng Bible. Wali mo na gibuhat sa apostolic ng panahon ng balik sa sila. Bina ba nga wali ginawa kay Biblia handi down oral. So mo na siya punto nga luoy ka ni mga lain ng Biblia na nakalagay na siya. Maraming tubag brad. Okay, palok. Kuha ko na bra, ipalok sana. Di ba alam? Ako na. Anong kaliwan? Sa Karatugon sa Genesis 17 verse 3. Natao sa sasakbay ni Virgin Maria. Laray siya sa Karatugon. Nasa Lucas 2:21. Pagkawalo, ano sa bata, tuloy. Para din natin siya. Yung boy na may bala, kawasan sa una na, katulingan lang. Hindi siya ba? Lilion, lugang, na iba, karena lisahir na sa mga seksual si Sano si ito ba ito si Sano Ila man ang kuhan. Sure. Kanabang circumcision ba? Apil ba na sa pagtuo sa Rio? Apil ba na sa ilang kalawasan? Sa ilaha ba? Sa ila ba? Sa ila. Ila diyo. sa Barisan wala pa mo kapigay sa tuwagan Christian naman din. barbecue Rico, bad, sa may pangutanan mo, Phil Galion. Kining bahin sa gaday Ako yun. di ko ni maundang mga abang. Namati lang dahil di ko mo undang ni gaday. sampai yang pengetanan Akong pagkala Ganda literal. kining bahin sa lain ang mga sapi mga asus sumatay na kita nga bukod nga ang Diyos ko rin buhay nga sa imong rugadan friend ay ato kamaturan man nga kinala nga ako yung ikalo nga to sa mga tao nga namatay ba yuning ang Diyos nga mo tinubdan sa kinabuhi kay ang ilang gamiton kining 3:15 by friend ka namatay ko tinubdan sa kinabuhi kunya sa pinayag ono so ako namatay nakilahang pagsabot ang Diyos mo'y namatay una nga wala ko by friend tagay katinawal kining mao nga bersikulo duha ka bersikulo ni nga di ang mga tao tili nalibog ani nga bersikulo kay di na ba day ang Diyos mo'y namatay labi na si Roberto sa Roberto sa Bandal sa Tagaliti
nga bata-bata ni Alvin nga mingon yun siya Shout nga out Roberto sa bandal. Hill ang Diyos Agoy matay. ka. Oh. Agoy ka. Kung kami ka sa buhat Wisconsin o Pilip Unod, so, unang ako'y pasabot sa Kangkobal. Divine person Nalaman dahil mo yung nila. mabasa sa Biblia nga, ang Diyos namatay, literal. Oh. Literal ka. Literal man ang tao. Ama kayo mga dahil galing sa mga Literal. pero numero wala. Ang pagkakataon na, Guys, dahil. ako bago sa bargana sa ang bargana sa ban gaday literal ban gaday Yuban di ban personal literal yuban ito nga gaday sinisyon yung pagkataon yung gaday literal so sa punto na ito nga kaning gaday literal ang biblikal na ang historical ito pa wala na sa Biblia wala sa mga datong libro o kaya wala supat na sa supat sa so, Katoliko ka nga, supa ka sa dugma, naingon man dugma sa page 5, sa fundamental sa Katoliko. Ipabaptize persons, diligently, ordinized, diligently, subject for action. So, ano yung sasapunto na ang kinimunod nga gadang literal, divine person, sayop yun iya na sa yawa. Iwa mamutulong ginawa. Divine person na literal. Sa katigisim kansul yung mabasa. Biblia. Tanan. Ano nga, erang bahina mga kinsunan na pinagawa. Dili kina maghiusa. Gumikan kay tungo sa garbo, di man ko na sayo. Biblia, asa na mabasa. So, daghang kay speaker na. Si Brad Adam ang pero itong patubato na. So, but, Mr. President, ay, para makamambit mo siya. Madadam, nasa ikuan. Na, ako itubag, butik siya. Ako itubag ang divine person dahil o gaday literal usap niya. Para na ko iyan ni sa kuan dili ni Iyas Ginoo ang panulo. Ang ilang brother Di na natin sa ilalis ng ikuan. Ay, kay Salmos 92, ikaw o Diyos, way sinugdan, way katapusan niya. Impat yun mo na, ay katapusan. Sa mga kakihag. Atong tuwa ng simbahan. Klaro kayo ng simbahan. The ultimate demonstration of Christ's humanity is His death on the cross. Because as God, He cannot die. Only humans do. Klaro, anak niya, ato pag bikil-bikilon, ang Diyos, diha sa pagdupa ni Kristo dito sa cross, ningon ang atong simbahan na diha sa iyang pagdupa sa cross, namatay si Kristo, apan ang iya lamang tawhanon, only human nature. Pero tungkol kay siya Diyos man, wala nga, God died in His human nature. Iklaro na sa ito ang fundamentals sa Catholic Dogma, page 35 and page 36. The absolute immunity. Absolute immunity. Why pag-ausap? Unya, page 36, immortal. Sa mga immortal, di mamatay. Katupat yun. Mortal na. Sayop na simbahan. Muna, ang kanang baruganan nga God died in His, God died literally, wag na, di ko kabasa sa Biblia na. Ang basa sa Biblia, noon, si Kristo mismo na ingon, patyan ninyo ako, akong lawas, o dito sing lawas. Kay katulong adlaw pabangon no kini si Kristo sulti ana ano ato mang biglo na si Kristo. Ngayang pagka patyan ninyo akong lawas. Refer to is humanity. Ya si San Pedro atong una sa Papa. Unang Pedro 3:18-19. Si Kristo namatay diya sa iyang tawhanon kinaya. Ato'y may ang Dios namatay literal. Di ba wa ta nagtuman sa kabutong simbahan? Ug ang wa na minaw simbahan Lucas 10:16 wa na minaw ni Kristo. Wa na minaw ni Kristo wa ko na may na sa mahan. That is the effect of imong patyo ng Ginoo. Imong patyo ng Dios, mo na epekto. Magkarambula ang nauna. Dawat na si Kristo namatay sa iyang tawhanon. Dawat na sila. Sunod na po nga argumento. Di na po namatay. Paano po? Na di ang Diyos. Ang Diyos namatay literal. Nagbalik-balik na. Nga naman tungod kay wa sa linya sa katarungan. Surprise na, surprise. Klaro man ang simbahan. Ang Diyos, may nga namatay ang Diyos, that refers to His human nature. Ha? Nagpirma na si Arsobispo Socrates Villegas, presidente sa una sa CBCP. Yung mingon mo ang CBCP, dapig ninyo, dili ay. Ang CBCP, dapig na to sa Cebu. God died in His human nature.
Klaro. Wala nga. Ayaw, bigla. Napagay ko na, brad, ang isaligan niya, divine person, naagi ko noon, namatay litra. Sa punabinta, sa Dagatugma. Page 145. Di man na ito. Sa wa pa si Kristo nagpagkatao, wa pa si Kristo ni huwam og pagkatawanon, Diyos na siya, persona na siya daan. Nga karon, ni huwam siya pagkatawanon, namatay ang pagkapersona. Kadakuan di malas. Ang ilang interpretation, ilang gigamit ha, divine logos, put mo sabot, divine person man. Pero, why na tarong magbasa, divine logos, kanang he was suffered in the flesh. Sato ba? He suffered in the flesh. Sato pa dahi, sa lawas nun, nag-antos, namatay ang Jesus ng persona, diya siyang lawas, divine person. Ang correct statement na, divine person died in his human nature. Otherwise, sa divine person ka na. Kaya kung person, Wala na diya. Subject man ba? the second divine person died literally. Principal. Moro, yapo na, God died literally. Yapo na siya, kaya God is the divine person. So, yung pati na, ang divine person, patay, dili lang God, person na igamit. Yapo, si Kristo, sa wapa ng pagkatao, imong ipatay na, o mo lang pati si Kristo, wapa na tao, wala, persona naman siya. Second Kaya divine person died literal. Nudlo na, di na yes Diyos. Divine person died. Pero ang katekism ng Catholic Church, si iklaro niya, predicate lang. Ha? Yang kamatayon diya sa iyang human nature, tungkol kay siya, divine man siya, i-predicate dito sa ipahid. Sakto siya, i-assume, no? Or i-predicate, I-assume. i-ascribe. Sa 630 sa... Ipahid niya sa Ginoo. Yung ipahid ingon nga Diyos, tungkol kay, usa naman ka, divine, second divine person. So, ipahid siya. Sa ito pa, doon ay gipahiran, nga wa mamatay. O kay kung kutin sa may pahiran, kung namatay ka pil, sa ito pa, doon ay gipahiran, nga wa mamatay. Oh, na, ang kanang gaday literal, magsige na balik-balik lang kuan nga, dawat dili nga naman, wa sa linya sa ilang paradigm. Ang Diyos di gyud mamatay. Ilang mga patyon, di ba lang balik-balik man sila. So, klarohan itong kisa kanina mga CFD mo debate sa Badista versus CFD sa bang Pilipinas. Klarohan na, so sa mga CFD CFD God died literal. Pero okay, CFD si Bugad ka na tayo mo ni. Pero ang tinawag nga sa FD, Muna niya. tinawag nga sa FD, laban ta sa Diyos nga di umatay. Sakto yun. Laban Dia. ta sa Diyos nga umatay. Kaklaro ang Salmos 92. Nagunay mo rin, ang God died Hindi ko ta, sa Pero ito God pa, died, unay na. kung yung kita si MD, sa ito pa, Kanang dili na wala kabarok ang kanang Diyos na matay, wala kabarok silang pagka-save day. Kaya lagi patay ang Ginoo. dipensor ko ta sa Diyos, nga ilang gipatay. Sa ito pa, dipensor ko ta sa iglesia, niahid, ang ulo sa iglesia, mas Kristo. Kanya karon inyo yung giuo, ang hid yun, ang inyo yung gipatay, giulo yun ninyo, kay si Kanang lagi Kristo ba? ba? Kanang gingon nila. Kung si Kristo dili Diyos, tao ra siya. Di magaluwas. Oo. Ito mo na. Kung si Kristo, kinaaman na Jeremias 14:9. Gano'n nagkurog ka man tao, kung kay sa imong kagamanan, di magaluwas. Tao ra siya. Kasi Kristo kay Diyos man. Ano nakaluwas? Si Jesus Kristo, Diyos. Yan yung sa Diyos. Naulipon, mas kamatayon. Ang iyong tawanon. Pero yung pagka-Diyos mo, mga kamatayon. Wala explanation na na. Aron di magbalik-balik sa panulunan. Anya, musod gawas. Nga naman, wa man magklaro, wa magpinta. Dili sa paradigm. Kinaw paradigm mo. Nana sa autok ba, na nabrinuwas na diri ang Diyos namatay. Mo na, explainan sa dili mamatay, udawat. Unya, malayo na po to. Madoon na po ang lain ko. Balik na po. Wa na limpyo ang paradigm. Dili na, dili. Gibatik na nila Oo naman. na diha. Si Anthony Candiles. Ingon na ba sila? Basta Candiles, mato pa niya. basta magkapoliki na gina sila, dili na sila mag-isod na panubag mo ingon na. Why dili mahimo sa Dios? Tayo may ba nga? Ha? Gusto na, why dili mahimo basta inyong patyon. Pero di kayo mamatay ang Dios, doon na gina mahimo pirme. Pero kana, wa gyud may mahimo ang Dios anak kung inyong patyon oy. Sa to ba? Moingon mo nga, why dili mahimo sa Dios? Gibuhi mo na si pirme. Pero kung patyon ganinyo, tinuod yun na, wa gyud na mahimo ang Dios. Pero atong basahon re. Pero atong basahon ang Dias Biblia, tanaw na to. Las Dios 32:40. Bayawon ko ang akong kamot ngadto sa langit o ipanumpa ko ingon nga ako buhi hantod-hantod. Pagkaklaro ni Anoy. Ang Dios ni. Ang Dios. Nagkauban man ninyo tingali o. Ikaw na kanina. O na diha. Nga ang Dios. Huwag yung kamatayon hantod-hantod. Iyan ang gipanumpa. Matod pa diri. Iyan gipanumpa. O niya karon. Di man na siya mamatay. Mao na maingon din mo.
way dili mahimo sa Diyos, Jeep. Way dili mahimo, basta inyong patyon. Pero ayaw patya, pero doon na ginay mahimo yun. Ano, kay siya, di man mamatay mo, nang doon na ginay siya mahimo, pirmi. Ayaw sa wayig patay, kay imo na sa wayig patay, wala na mahimo. Kana sa San Juan 10:18. Kana gingon sa San Juan 10:18 sa dingon si Kristo. Nga way magbuot kanako kung ako tugyan akong kinabuhi. So ibot ipasabot niya na. Ingon si Kristo nga siya sa pagka-Diyos, kining magkamatay sa siyang pagka-Diyos. Di magani ipasabot si Kristo nga nag-heal siya, nag-ayo sa mga minatay. Nga naman itong dili siya gusto nga mga katawhan makahibaw kaniya nga siya Diyos. Buot ipasabot nga iyang pagkatawhanon. Muna sa Juan Kapitulo 2:19, giklaro na niya, patyan ninyo. Kining templo, kining akong lawas nga mao reperado sa templo. Kay sa katulog adlaw pabanhawon ko kini, pabanguro ko kini balik. Referido sa iyang lawas. Wala nga, giklaro gina sa status simbahan, klaro sa mga kasulatan, pagpinta sa Catholic Dogma, Catechism of the Catholic Church, kato sa Apostles' Creed nga isgutan sa page 41. Nga the ultimate demonstration of Christ's humanity is His death on the cross. Because as God, He cannot die. Only humans do. Diklaro kayo ang gingon sa tungkol sa Kristo. Ang akong lawas mao iyang ipasabot sa 10:18 nga way magbuot sa akong pagboto na akong matay. Kay iya may tugyan kay di man siya mamatay. Ingon siya, way ay mo pagpatay ka na. Ug dili siya buot nga mamatay, di siya mamatay. Pero dili man ang plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo nga iula gyud iyang dugo tungod kay Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22. Way sala nga malimpyo without the shedding of the blood. Ya. Ang Dios, wa pa magpagkatao. Unsa may offer nga dugo? Ang siya, tawhanon. Ang tawhanon. Tungod kay tawhanon na may dugo. So mo na gi-offer sa Ginoo. Mo na nga klaro sa simbahan, it was predicated to God because Jesus Christ is the second divine person, Diyos man siya. Pero nauli kung mas kamatayon, only humans do. Only humans do. Okay? Klaro. God bless. Klaro kayo, Brother Win. Okay. Tinapa sa tubig sa buto. Ay, mo na, kay dipensor maka ka. Ato dipinsahan, atong Diyos dipinsahan ni nato dili kay ato. Mapildi pa nun siya wa ano. Mo na ato dipinsahan para di mapildi siya wa. Mo na diha. Gusto mo dipensor niya. Depensing gani ka. Depensing gani ka. Yun ang patay noon. You can defend the teachings of the church. Dili kayo, ikaw yun noon ka. Patay na noon nato noon atong gidipinsahan. Pag-ingon sa ni Kristo nga, Diyos ko, anong gibiyaan mo ko? Imo na pauyunan, ay. Dili na ka Diyos. Atong dipensaan, unsay panulo sa simbahan. Diyos ko, patay Dili, ko ng patay Diyos. man noon. Kaya nga nung gibiyaan, patay ko ng Diyos. Diyos ko siya. Ano dia nga, ayaw yan na jumawa. Bago ka, dipinsan ba Pati na mo sa gaday, literal. Ano man o? Tanawa rin Itang mo sa pagkasipan. Tanawa rin ha? Ang iglesia ni Kristo ang ilay kasamigo. Kung dibati na gaday. Sa kilingkuan, iglesia ni Kristo nga, naaman sa balaang kasulatan. Unang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 16-17, nga ang Diyos nagpuyos kahayag, na dili maduol siya, ang Diyos nga way kamatayon. Ngayon ang iglesia ni Kristo, tanawa, kung si Kristo Diyos pa nung namatay man. Ngayon sa tubag sa mga gaday, iya naman tutuhanong kinaiya. Balik na po sa sakto nga baruganan. Ganun balik lang, tungod kay baruganan na sa iglesia ni Kristo. So nagkaroon ang iglesia, ang safety, Cebu may musulti niya na, ilan ang pumiklon. Garpo lagi Wag sila sa katarungan. Wala kingon nga, nasa paday. Tungod sa paday. Tungod sa Mana nga, one person as ni church ba? Sa ka persona, unsa gini action na buhat dito, napil sa persona mo nila. mana, lakto pagkasulti. Subject ba? Musod sila, gawas, worship. Ay, siya taga Mindanao, taga Manila, taga Bohol, taga Liti. So, ang proper subject ay ilang ipokus ba mga pare. Ay, ang aksyonis son personaro ba? Aksyon bilong to personato rin sa pangitan. Si Brad Brad Iwayde nagkaon o kuan ba kanya sana? Puto ni Carbon Cebu City. Ingon dia ka nga ang baba ni Brad Adam mo ni Brad Iwayde nagkaon.
si Adam o si Hawa din nagkaon mo puto. So person di ba? Oh, mo na nga diha nagalalis kay sa 468 sa Katekismo of the Catholic Church na ang kuan ba kanang ang iyang kasakit dimatayon ihapak sa divine person. Lahi sa tong anggulo nga God-died. Bino ha? Kay namto sa strictest sa Catechism Council of Trent. Nani sa Catechism of the Catholic Church number 468. So muna nga grammar na siya. Ayun nga ang proper subject ng divine person tinuod na siya. Ang attribute gid ba? So, attribute ba? Ibahin ana. Muna ang divine person with the divine nature di na magkabuwag. Bina, divine person with the divine nature di na magkabuwag. Mura na nakasin ba? Ado nang ikabarat. Ang iro, ang iring, ang nature niya mauaw ng iro. Ang iring mungyaw na siya. Langkob ba? So, ang divine person with the divine nature from all eternity, wa pa siya magpakatao. Wa pa may incarnate ba? Ang Diyos ng personal, Diyos ng ginanaana. Niya, magabot sa stong panahon, in John 1:14, one person has both human and divine nature, human nature. Muna na diha nga, para in order to he assume in human nature, munang divine person died in his human nature. Kaya di mo ito matawag ang divine person died in his divine nature. So muna nga nakasipyat nila, nga ang divine, Diyos ng person namatay, yang divine nature, wa mamatay, gibuwag na, ipatay mo yung divine person. Asa na mabasa, tulog kapit sa fundamental sa mga katulog gamit yung blood guide nga, dibatin mo itong year yang ginto eh. Nga, usanay ka irihis, nga panudlo, pero matay yung divine person, divine nature wa, imong gibuwag, hindi kina. So, ang correct statement na one person, why blima na? As no natures. Divine person died in his human nature. Otherwise, the divine person cannot die kay eternal man. Ang yaw yan. Tinood mo na ang person maganaman. Ang person magagipahid ng sa person. Ano ipahid sa person? Kay only one second divine person. But in two natures. Human nature and divine nature. United in one divine person. Di kami two persons. Kay wa may human person si Christ. One divine person. Pero in one divine person, naglangko ang duha ka nature. Divine nature and human nature. Bisa nagkayusan ni siya sa one divine person, pero wa magkasagol, wa magkasambog. No, nag-ipon sila pero magkasambog. Kung namatay ni ang human nature, wa nagpasabot niya, yapin mo divine person. Gipahid lang dito sa person ni Christ. Nga naman, usa naman ka, one divine person. So gipahid, mo na gitaw predicate or gi-attribute. Pero wa ulikon sa kamatayon. Di ba? Mo na explanation sa iba, dili kay Diyos kinumatay. Muna ito timanan. Kadto nagipahiran, doon nagipahid. Kanang gipahiran, wa gyud na maunsa kay gipahiran ra. Ya karon kung pahiran namatay pa nang gipahiran. Dili na sa siya pahiran, pero man din namatay man na siya. Sa to pa kay gipahiran, doon ay wa mamatay kay gipahiran aning kamatayon. Mao na diha nga moingon ta nga namatay pero ang tinuod na gipahiran ra kay wa siya mamatay. Yapa. Kung literal ginato pagsabot ng Diyos. Ang Biblia, sa kasi ng pagkain yun. Ano kasi ng pagkain na? Talawag mo na, ang Diyos, way kamatayon. Kung yung imong ipatay, literal. Kaya, wala nagkasumpak. Ready? Kaya nga naman, tungod kay Diyos immortal, ang Diyos immutable, imong gipatay, nahimo siyang immutable, nahimo siyang immortal. So, kung saan itabo, nagkontradict ang Biblia. Kunya, magkontradict ang Biblia di ang masayo. Because it is God who authored the Bible. With the instrument ang human being. Yeah. Kay Juan, ini ang nagkasumpakin ang Biblia. Ano naman, dili tungod kay adunay kasaypanan ang Biblia, tungod sa personal interpretation sa tao. Kinahanglan salig ta sa simbahan, kay simbahan di man masayop. Infallible in terms of in matters of faith and moral, as simbahan infallible. So ato sa simbahan salig, dili kay ato program interpretation Yeah. matang Radam, ang manual apologetics, ang Diyos wa may kamatayon lang ito. Yan, pagkatao mo namatay. Pagka-Diyos nga topic ba sa apologetics manual. Memorize ito ng manual. Ito ba, naman na sa bang simple ka dahil literal.
Nama sa safety manual. Tanawa. Oh, manual apologetic. Sa subject nga Oh. Pagka-Diyos si Kristo. Pagka-Diyos si Kristo. Tanawa na. Pagka Diyos ni Kristo ha. Isuwat na sa una nga dili pa wapay Isyo kayo. wapay isyo nilo ta isyo. Tanawa. Sayang kamatayon, sayang kawahanon ra. Nana sa safety manual. Tanawa, please safety manual. Sakto man na. Pero nganong gilibog naman aron. Tungod kay nausab na personal interpretation. Okay. Wala yung kamaturan. Nya mingaw pag sila nga kung manudlo ang simplisibo nga ang Dios dili mamatay, irehis. Ano si Norberto ni kuan ni Hel? O ba ni sa orang mato pa ni Jong Tuwa? Ramonism ba? Ramonism ana. Sato pa kining bahina nga moingon ta nga ang Dios dili mamatay, irehis. May rehis mo sa Pablo. Kung ilito ko ba danam amper kining uno sa First Timothy chapter 1 verse 17 nga God is immortal. Yeah. Roma 1:26. Ang Dios walay kamatay dili mamatay. Yeah, rehis di narehis ang ilang. Ano itong barugana? Ano itong barugana? Kaya barugana na simbahan. Sa Fundamentals of Catholic Dogma, page 35 and page 36. Klaro, anak. God is immutable, absolute immutable. God is immortal. Ano itong baruganan? Ang Diyos, pagdupa ni Kristo dito sa cross, ay ang tawahanong kinayamay namatay. Ipahit ngadto sa Diyos. Tungod kay si Kristo, Diyos, matuod na Diyos, matuod na tao. Ay ang pagkamatuod na tao, may namatay. Ay ang pagka-Diyos, na apil siya kamatayan, pero maulipon sa kamatayon. Wala, hindi magalibog. Kung balik mo dito sa inyo hangkuan, kalibog mo kay dawat mo, di na po, dawat na po, di na po. Kaya nga naman, nanas para dahil. Maklaro na. Niapil sa kamatayon pero wa mamatay. Muna siya ni. Ngayon nga apil sa kamatayon, sa iyang pagkatawahanon, Brad amo man ang namatay. Dumayak Diyos, mayang gabi. pero naulipon Danter siya. Bayer. Diyos, dili. Si Dumayak. Kung naulipon siya, Wilkie Ibunes. Sabi Anthony Canilias is watching. Niapil sa kamatayon pero wa Saka God mamatay. kanatay. Apil sa kamatayon, apan wa mamatay. Milky Gilig. Apil sa sunog, apan wa masunog. Sunog. Apil sa lansang, apan wa malansang. ang kanang building na sunog. Brad really Diha, okay no Brad. na apil ang kuryente, Kining sunod na yung kuryente. sabay ko ano si Apil sa Marlo. lansang, wa malansang. Apil sa kamatayon. Matubang Atty. Diaz. Wa ko na kumanon ka. Pero mura ni presidente, mura presidente boy kumanon ba? Lali sa Apil sa tugar. rambol pero wa mamatay. Apil sa rambol ba pero wa mamatay. Jiwan Basyones sa Turugnays si Kaya na itong mga Jim Hall. Roberto Berula. Basa. gabi. Shout out sa mga viewers. Oh, siya tao dia imong amigo. Oh, Lama lang. magpagtanaw. Oh. Ay, Oh, pagtanaw sa itong mga amigo diha nga nagtanaw karon sa atong live yun. Julius Lawas. Market. Sama nila ni Julius Lawas. Julius Lawas. Oh, Jerome. Jerome. Oh. Taga atong San Fernando, mga San Fernando na to. Bakal ko nung ba? Ha? Oh, Ato sa Antiksan kay traffic naman na. ano diha niya. Ngadto sa tanan yun. Mga atong mga Igilan. kausanan, mga Mga safety. Buhinig sumpay. Safety nga God cannot die. Si Kuan tong mangihi magtindog. Ah, si Gregory. Brother Gawin. Ay, ba na ako sa taga Bohol? Brad, Mako Mangya, John Paul Tiro. Si Dexter o si Albarico. Sans. Si Brad Sans. Sa manay ubanday mga kiksunan niya. Gregorio Nocos, si Brad Ezekiel. Dani Madiha, uban pa mga kiksunan. Mayor James, Pader, Pader, Dinis Kumamot Berikwato.